Maayong gabi sa tanang mga kahigalaan ug kaigsuonan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pagampo apan sa dili pa tuguti nga mamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Please turn with me to Psalm chapter 1 verse 3. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Mahisama siya sa usa ka punuang kahoy nga gitanom sa daplin sa nagdagayday nga tubig nga nagapamunga sa iyang panahon. Ang iyang dahon dili malaya ug magmalampuson siya sa tanan niyang gibuhat. May the Lord bless the short meditation of His Word tonight. Isa sa pinaka-popular nga larawan nga gigamit sa Biblia aron i-describe ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon is that of a tree planted by the streams of water. Punuan nga natanom daplin sa tubig or daplin sa katubigan. Mahisama siya sa usa ka punuang kahoy nga gitanom sa daplin sa nagdagayday nga tubig nga nagapamunga sa iyang panahon. Ang iyang dahon dili malaya ug magmalampuson siya sa tanan niyang gibuhat. Ang punuan nga kahoy mga kaigsuonan, haum gayud kana nga larawan aron i-describe ang pagtubo nato sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Gumikan kay ang kahoy mga kaigsuonan, nagakuha siya sa iyang sustansya dili gikan sa iyang kaugalingon kundili gikan sa gawas. Samtang ang tubig nga gikan sa gawas sa punuan sa kahoy mulusot sa iyang mga gamot, mga ugat, and then musaka sa punuan, unya mudagayday ngadto sa mga sanga, mga dahon, nagprovide kini og nutrient, sustansya aron motubo kining maong kahuya ug mamunga. In a similar way, sa susamang pamaagi mga kaigsuonan, ang Kristohanon kinahanglan nga nakatanom kang Kristo, nakaugat diha kang Kristo, grounded and rooted in Christ. Gumikan kay ang tanan natong sustansya sa atong espirituhanon nga kinabuhi naa lamang gayud kang Kristo. And then kung atong basahon ang John chapter 15 verse 5, dunay slight variation sa larawan nga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo dinhi to describe spiritual growth. John chapter 15 verse 5 ang giingon dinhi, ako ang punuan sa ubas, kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mao ang mamunga og daghan. Tungod kay kung kamo mahimulag kanako, wala kamoy mahimo. So na usab og gamay ang larawan nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Kristohanon sama sa sanga nga sumpay sa iyang punuan, naka-attach sa iyang punuan. Si Kristo ang punuan, ang Kristohanon mao ang sanga. So atong mabantayan ang duha ka mga kamatuoran gikan sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo sa John chapter 15 verse 5. Una, ang atong close relation to Christ. Matod pa ni Kristo, I am the vine, you are the branches. So ang sanga, ang punuan ug ang sanga close gayud. Sumpay mga kaigsuonan, dili pwedeng mabulag ang punuan sa iyang sanga. Otherwise, ang sanga malata or malaya ug mamatay. Ang Kristohanon dili pwedeng mahamulag sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay ang atong kinabuhi gikan kang Kristo. Again, ang sanga nga maputol gikan sa punuan, malaya ug mamatay. Mo kini giingon sa verse 6 sa John chapter 15. Kung si bisan kinsa dili magpabilin kanako, ilabay siya sama sa sanga ug malaya, ug ipunon sila ug itambog sa kalayo ug mga sunog. So there is really a close relation to Christ sa usa ka Kristohanon. Ikaduha, aduna gayoy panginahanglanon nga kita magpabilin diha kang Kristo. Ang giingon sa John chapter 15 verse 5, siya nga magpabilin kanako ug ako diha kaniya,
mamunga og daghan tungod kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang pangutana mga kaigsuunan, unsa maibot ipasabot ni ining magpabilin kita diha kang Kristo. Ang buot pasabot ni ining magpabilin kita diha kang Kristo, mao kining magpadayon kita diha kang Kristo. Say for example, kung ikaw musulod sa usa ka balay, what do you mean when you abide in the house? It means to remain in the house. Magpabilin ka ni anang balaya. That is what it means to abide in Christ. Mao nga, that is what it means to abide in the house. So when we say we abide in Christ, it means magpabilin kita diha kang Kristo. Gitanom na kita diha kang Kristo sa pinaagi sa pagtuo, karon giauhag kita sa balaang kasulatan nga magpabilin diha kang Kristo pinaagi sa pagtuo usab. Kay nganuman, ang giingon sa atong Ginoo, tungod kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Now, daghang mga tawo nga layo gayud kaayo ang ilang kinabuhi kang Kristo, ang rason niini mga kaigsuunan, dili sila nahiusa kang Kristo. Wala sila mahiusa kang Kristo. Dili sila sumpay kang Kristo. Mahiusa lamang kita kang Kristo kung kita maghinulsol sa atong mga sala ug mutuo kang Kristo lamang ingon nga atong Dios ug manluluwas. Otherwise, kung wala kita nahiusa kang Kristo, nahiusa kita kang Satanas. Mao nga, ang usa ka Christian, there is really a radical change of direction. Ang iyang kinabuhi kaniadto, ang direction ini, padulong kang Satanas, sumpay kang Satanas. But when a person is in Christ, meaning to say, naghinulsol siya sa iyang sala, ug nagsalig lamang siya sa pagkamatarong ni Kristo ug sa iyang dugo alang sa iyang kaluwasan. In short, si Kristo lamang gayud ang iyang bugtong Dios ug manluluwas. Kung wala pa na mahitabo kanimo higala, ang akong gipangayo nga ang balaang espiritu mao ang mag-convict kanimo sa imong sala, mag-aghat kanimo nga mutalikod sa sala ug mudangup kang Kristo, muduol kang Kristo ug musalig lamang kaniya ingon nga imong Dios ug manluluwas. Ug alang sa mga naa kang Kristo, mga Kristohanon, magpabilin kita diha kang Kristo. Mamalandong kita sa iyang pulong, atong sayron ang iyang kabubuton pinaagi sa pulong sa Dios. Ug atong tumanon ang iyang sugo, gumikan kay ang usa ka Kristohanon, isip pagpamatuod nga naa siya kang Kristo, nabag-o na ang iyang kasing-kasing. At duna na siya kasing-kasing nga masinugtanon sa pulong sa Dios. Hinaot nga tinuod kini sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi, isip pagpamatuod nga kita nahiusa diha kang Kristo. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo ni ining taknaa, among gipangayo nga giconvict nimo, gitandog nimo ang among kasing-kasing hunahuna. Soul searching usab kini, diagnostic kini. Hinaot nga na-diagnose ang tinuod nga kahimtang sa among kasing-kasing. Ug tabangi kami sa pagpadayon diha sa mga pag-ampo ni ining taknaa. This we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.